Duha ka tawo ang angol human gilabayan og granada ang usa ka kapilya sa Cotabato City. Samtang usa ka granada ang na-recover sa kapulisan nga gidulaan sa usa ka minor de edad sa Bansalan, Davao del Sur. Nakaalerto si Tony Humamel. Nagkatag na kini mga bangko sulod sa Senior Santo Niño Chapel sa Barangay Rosary Heights 3 sa Cotabato City alas 11 ni adtong Domingo. Kini human dunay mibusikad nga granada samtang nagpahigayon og biblical fellowship sa kapilya. Samdan atol sa itabo ang duha ka mga parishioner nga mao ang usa ka 40 anyos nga babae ug 65 anyos nga babae nga gilayong gidala sa ospital. Sumala sa kapulisan, maayo na lang kuno nga wala mibusikad ang tibuok granada. Nagkaroon lang po siya ng low order of detonation. Hindi po lahat sumabog yung kabuuang granada. Posible pong may mamatay pa kung nagkaroon po ng high order of explosion or high order of detonation. Minor lang pong injuries yung dalawang biktima. Sa investigasyon sa otoridad, nasuta ang usa ka M26 fragmentation grenade ang gigamit sa suspect. Samtang nakuhaan sa CCTV ang aktong paglabay sa suspect nga lalaki nga nakasakay og motorsiklo nga walay plaka. Nailhan na sa pulisya ang suspect nga residente na sa syudad. Lalaki, single motorcycle na walang plaka and nakamask, puting mask. Pero kita yung mukha niya. Mayroong tao doon sa area na nakilala siya, nakita siya na naghagis. He positively identified the suspect. Wala pa masayran sa otoridad ang motibo sa suspect. Padayong gipangita karon sa otoridad ang maong suspect nga magatubang og kasong frustrated murder. Gisiguro sab sa Cotabato City Police ang seguridad sa syudad. Sa Bansalan, Davao del Sur, usa ka granada ang na-recover sa kapulisan sa kasagbutang bahin sa Barangay Kinuskusan. Gidulaan matud pa sa kalalaking minor de edad ang maong hand grenade. Dihang nakita sa usa ka residente, gilayon kini niyang gi-report ngadto sa kapulisan. Gikumpirma sa Provincial Explosive and K9 Unit Davao del Sur nga usa kini ka MK2 hand grenade. Gikustudiya na sa PECO ang mga eksplosibo alang sa saktong disposisyon. Ako si Tony Humamel para sa One Mindanao.